man kuan names kining kuan names. Ato sang tagaan gamay nga kuan breather may gala ama names. Sige play ko no names. Kanani ang nagbiyahe ni nga kuan. Asa man ani? Sige ko no. Okay kini. Uy. Oh yeah. Nasa Aris loyo guys para maka aron di siya matagak. Ang PWD may lagi paluya. Uy hala. Kuyawa. Kuyawa ni style. Oh? Kuyawa. Oh yeah. Oh yeah, kuno. Aris loyo guys para maka aron di siya matagak. Kay video samtang na biyahe, ang usa ka kamot ang drive. Kuyawa no? Ala. Ano ni PWD ni? Gipasakay nila. Ang katapusan man gipasakay. Patungan tatong PWD. Oh yeah. O pinauye man. Aris loyo guys para maka aron di siya matagak. Olo, delikado matagak ni may kamot ni siya nga kuan bata. Ngano man ning mao mo poy lagi paulahi? Ala. Biyawan ni style nila. Choy. Kini. Oh yeah. So gipasakay nila ning kuan. PWD ang usa nag video. Aris loyo guys para maka aron di siya matagak. Buang ano ang ilang kuan nasa kalsada makigilan lamang gihimo nga kuan. Very risky man, risko kay niya gihimo. Oho. Oh, mo ning mahitabo ah. Asa man tong kuan ay usa ka video po nido nga kuan nagbaktas-baktas yung PWD oh. Wala gid siya kamot day gyud. Gamay lang mga kaigalan ha. Wala gid kamot ni siya nga kuan. Wala gid kamot ni nga maong PWD oh. Sakay sa motor mga kaigalan. Siya may gikatapusan dapat na siya may nasa tunga mga kaigalan para malikay bas disgrasya. Grabiha ka kuan ning iyang gihimo eh. Risgo kayo kalsada gihimo man lang duwa mga sugid paminaw. Ang gihimo duwa ng kalsada. Kang kuyawan ilang gibuhat. Ato ni tagag pagtagad mahigala kay kuan eh. Nagvideo samtang nagbiyahe niya ang usa ka kamot may drive, ang usa ka kamot gi kuan kanang nag-live ba? Inana no? Gi-video mga higala. Gara ning kuan na nya napay sakay duha ka buk niya backride. Pagkahuman wa ra bay mga helmet ning duha. Kining usa nagkalo man ni mga kaigalaan og kuan. Kalo lang kanang dili ni helmet simbakog mapakong ni sa kalsada pagkadili kaduha kayo. Unya kining katapusan gibutang nila mga kaigalaan na PWD. Way kamot ning maong bata. Mo gibutang pag katapusan grabe ha. Ato lang nang gihisgutan sa mga higala ha kay para pa kuan lang sa gamay. Kay ato gusto nga ato ning mabadlong ning minani nga klase mga higala sad no. Attention sa taga LTO. Kuan ninyo ni ipatawag ninyo ni kining maong klase. O tagaliluan man din eh. Tagaliluan na siya no. Kuyaw kayo ni sa naa sa luyo ang PWD. Ilan tanang gipatunga mga kaigsunan. Sus mo pa ilang gipalikod. Unya kuan pang viral siguro ning ila no. Paita ining panahon kini bitang panahon karon nga nauso na ng social media mga kagalaan malagmit ang uban ana gusto lang gyud mag-viral ni store no inana ba pero og mag-viral man gani kana dili pod risgo sama atong kini ni ang snail man nga nang daghan kay mga sakyanan nas tunga-tunga sa kalsada unya man hinahinay sa mahigala ko na pa-viral siya ikamang sa hinahinay ana ngilad kanin ana risgo kayo mahigala kini umo ni sang bata sus Ginoo ko. Wa man taon sa ikamot mga kaigalan ang duha gid taon so nasa duha ka tiil. Panilang gamay siguro tong kuandong kana na ang sige okay na mo ni mga higala no katong usab kanong sa kuan na mo dito siya gyud wala siya mga higalay mga kamot in taon nya naa sa gibutang sa pinakaulahi no. Ang iyang tiil man naghawid aning motor. Ngano mo sa so pa-viral gyud na ila names rem no kay kuan man kana na ang dapat ni patawag ni sa kuan dili pwede magduwa sa kalsada o tawo mo ni siya mahigala maong PWD
wa gid taon sa mga bukton in town ang duha gyud no nya pasakyo ni og motor na nya sa paghawid nga di man sa kahawid sa may gibutang sa katapusan unya paghuman nagpa viral ni nag video mahigalan driver mao ning hitabo ang mga sukitig paminaw na tanawa nya katawa pa mga kagilaan delikado sa kalsada no wa kanang kalsada dili na tiaw-tiaw ha di na pwedeng tiaw-tiawan pang content ra ning ila ilang gipasakay ni mahigalan PWD so simbako ra bagid mag-helmet in town. Straight to the point. Wa mag-helmet unya kana kalsada mahigala gihimong daw duwa lang nila no o mo ni mo tawo wa gud say kuan gyud wa gyud say mga bukton mga sugitig paminaw nagipasakay sa motor so simbako og matagak anang kalakiha kay ang driver mga kagilaan usa ra ka kamot may gunit sa manubilang usa ka kamot mga kagilaan nag kuan pa gyud nag live video mga kagilaan no. So malagmit kini ron dali man ning mailhan mahigala mailhan na ni ipatawag ni so napay laing video ani about sa PWD pero lahi nga PWD dong or maura kanina ka po ni PWD sige kuno ato kunong tan-awon be unsa na iya mga pikas nga video kanini taon kon sige so mo ni mga higala okay so, pa-viral ning ila okay ra man ang pa-viral lang basta di lang risgo sama ani pa-viral ning iyang gihimo mga kaigsunon luoy ba ni mga PWD tama ang iyang tiil mo gigamit mahigala na makakaon sa sandwich okay man no ang iyang disposition sa kinabuhi ba nga malipayon gyapon siya mahigala despite aning iyang nahidangatan makuan sa ta madasig man sa ta pero kanang girisgo siya ani nga mosakay mahigala kuan mo ni nakalisod sad mga sukitig paminaw sige atong tagag pagtagad mahigala atong tagapagtagad mahigala ning hitabo aron og naunsa ning kalakiha mahigala nganong girisgo man nila ning usa ka PWD mga sukitig paminaw nya ato sa ngisgutag dugang tong mga impeachment complaint mahigala nga gibasura sa Supreme Court kalong nga taon sad mga kagilaan ato ning tagapagtagad sad mga higala pero kini usa may gisulti ining maong maong PWD atong tagapagtagad ha unya taon pero atong pangitaon siguro sa rim ang ila ditong kuan kini ni ang ila dito mga higala nga mga officials barangay nga may mabadlong sa nila ni mga sukitig paminaw kay lisod bang kaining ani nga sitwasyon nga kuan nahibaw naman nato taga-asa ni sila di ba. So malagmit nga mapatawag nato mga higala ni sa kuansad kay di man pwede nga maghimog mga content nga delikado kayo no risgo ba sa mga tao po atong balikan gamay mahigala kay ni aman sa atong sibianan ron kini bitawng nag motor mga kaigsunan kadto bitawng usa ka PWD nga tunisgutan kagahapon nagmotor mga higala unya siya mo'y katapusan na ba in taong ipasakay sa motor unya delikado bag mahagbong taon no. Nya-nyaron sa itong sibianan may gala kay no doon na maganda sa inayang problema po in town di ay atong tagag pagtagad kini nga portion nato kanato may gala sa DTX 500 taas ba ang presyon sa mong dugo ikaw ba doon ay hypertension basin taas mong sugar basin may diabetes ka unya wara ka mahibaw ang taas nga level sa blood sugar kung glucose ang nagpagahi sa arterial walls og nagapalapot sa imong dugo usa na karason nga no nagka-hypertension ka o gitawag nga nitaas ang imong dugo ang diabetic hypertension mo resulta ka na sa pagkabuta pagkadaot sa imong kidneys ug daghan pa mga komplikasyon sama sa stroke, heart disease, dili pagkaayo sa samad, pagkaputol sa tiil ug bisan pagani ang pagka-impotent sa mga lalaki. Ayaw na kulata pa nga magkagrabe imong kondisyon. Mag DTX 500 na matag-adlaw. Ang DTX 500 dunay salanting gikan sa palihang nga nagsuhid sa insulin function. Kumubo ang blood sugar, kontrolado po imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag-adlaw, makapanindot sa mong tulog, makapugong sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia, ug uban pa. DTX 500, your best choice against diabetic induced hypertension. Straight to the point. Atong i-play sa kadali ko no names be katong maong video names. Gamay lang. Atong i-play balay ko no. Sige katuto ang PWD be atong i-play gamay. Kani mo ni siya. Sus Ginoo ko. Niya sa si ana ron. Sige, audio. Wala siya mga bukton taon, duha ka kamot wa. Pasakay sa motor. Naapag-gisas katapusan. Ale day ato pasudlon may gala kay ni asto si Bianan ron ato ma-interview na to ni. Plastada sa gamay aral. Dari speakers para makuha na to. O sumaon siyang kuha na. Okay, ato tagal may gala ha. May lang. Ako pa gunito si Choy guys. Ako ipunta sa Loyo para di matagak.
kuyawa ning kalakiha mga kaigsunan nga nasakay motor. Ay, sagay. Traffic pa kayo. Pre! O mo ni hitabo ang mga kaigilaan. Impas gigaro di ko ang traffic, Choy. Si Choy, impas gini rin ko ang traffic. Wa man mag-helmet sila di ay ang pagwan. Pulos man way mga helmet din ang driver ay helmet. Oh. So nag-video-video samtang ang motor, ang usa ka kamot magigunit sa motor, ang usa ka kamot magi-video-video. So murag aligre lang sila mahigala pero medyo kuyaw na ilang gihimo, no? Sige, atong tagapitagad kay di amas tong sibianan ron mga sukitig paminaw ning maong bata mga higala ato ni tagag pagtagad o kauban sa iyang amahan makaigsunan nga ni aron sa atong sibianan, no? Okay, paduol sa mikropono, maibuntag ninyong duha. Maibuntag atorne. Maibuntag atorne. Oh, kinsa man ikaw maoy Joseph, no? Oh, Joseph o plus, ikaw Joseph Junior ka? Oh, junior atorne. O senior o junior. senior o junior? Pila na may imong edad senior? Kuan, 48. 48. Ikaw junior? 20 atorne. 20 na day ka. Okay, so kinini ang unsa man ikapila man imong anak siya? Ikatulo ni atorne. Ikatulo. At least ang maguwang o ang sunod wala dili PWD. Dili. Kani siya ra mo ikuan. Duha ka bukton may wa gid no? Wala Daan atorne. ka bata atorne. Daan pagkabata, no? Ngano ka ni ani man kuno? Sa may explanations doktor? Padol sa mikropono, Kamong duha padol sa mikropono. Oh, kana. Sige. Unsa may kuno explanations doktor? Ngano ni ani ni? Okay. Paggawas niya, mo na iyang wa na siya kamot duha gyud. Sa balay Paggawas na ra atorne. panganak atorne. Sa balay ra kagi panganak. So nagkuha lang kag mananabang. Oh, manabang lang atorne. Uy. O sige ha, gamay lang kay atong tagag-tagad ato sa plaster gamay ni microphone. Straight to the point. Pero ang ako lang ani habi sa pag inani sa iyang kahimtang mahigalan ning kamot mo siya panginabuhi iya oy. No? Atong balikan si kuan kinini ang Joseph Oplas ang iyang amahan. Joseph unsa man ning kalakiha kanang so pagkataon niya daan na daan eh. Daan ni atorne. Daanan niya nga murag wa na say kamot in taon duha. Moy kamot. Ngano unsa man kun explanations doktor wala mo explain doktor. Wala ra atorne. Wala ra pud Ah, pero atorne. dito mas balay na nga na. Balay mo balay na ra. atorne. Sa balay. So ang imong siya may kinamanghuran. Katulo Katulo atorne. atorne. Ikatulo pila man anak nimo? Upat. Upat. So ikatulo ka. Napakoy manghod atorne. Pero ang imong mga igsuon dili oy problema okay ra. Tarong ra. Tarong ra. Stila no. Ay ikaw ginatungnan pero at least mo okay ra maka ka. Oh, okay ra atorne. Oh. Sa modala og lingaw. Oh, basta dalag lingaw. Mo na importante nga kuan ha, maayo sa uga disposition in towns kinabuhi sa kubati lang. Ano lang? Kubati ra. Oo. Mo na. Ay kini mo may galalahi niya pagka PWD ha kay duha gyud ka kamot in town nga kuan mo na nga ang mga igsuon to naminaw to karon. Kamo swerte mo kayo mo diha ha. Karon o kita mo karon duha gyud kamot ning iya nga wa gyud taon mga kagalaan. So pagkataong ani niya wala kay wa mo kaliwat ni ani. Wala atorne. Wala atorne. Kalit lang ni nani no paggawas niya nani taon. May naghihatag si Ginoo atorne. Mo may gihatas Ginoo. So nya eskwela ka. Graduate na atorne. Unsa may mo nag-graduatean? Grade 12 atorne. Grade 12. Oo. Wala ka siya college. Wala na atorne. Nagwara ko atorne. Ako ningaw vlog-vlog ra sa. Oh, na vlog po ka. Oo. Kani di ang imong kini imong sakay-sakay motor vlog po ni. Vlog-vlog siya atorne na. Naman na wa mo ko nadari ko siyang ko atorne na. Hanap ko na atorne. Siya may nag-vlog, nadara ka niya. Oo. Oo. Oy, kalibutan na atorne ba kung mag-vlog sa atong time. Oh. Nagigamit tinong ka sa vlog day maohon. Mawala kay atorne. Mao lagi. Pero lisod na inana kay risgo man kayo. Bakong may tabog maunsa ko atorne. Oo. Ako akong ginabuhi, luoy kayo. Sakay Murag ka isugal motor. akong ginabuhi na atorne. Oh. Ngano maka mag-helmet po dito? Kami nga mag-helmet oy, delikado ni. Oh, lagi, wa mo siya nag-ingon sad. Oh, makapugong ra da imong tiil mo sakay kag motor, bahalag way kuan ka. Oh, lagi atorne. Ako na lagi sipit akong duha ka tail. Kuya. Ato lang yung katawa ha. Gamay lang may galabi. Tanawar ko na imong sitwasyon. Oh, i-play ra kog balik ang motor dong. Tanawar ko dong. Play balik ko dong. Aman to iyang kwan. Kani oh, tawa oh. Oh, be audio oh. Ayaw, bike na ka. Ayaw, kunin ako. Oh. Imo ni mga barkada nin duha.
Oh, barkada ni Manduha. Sa vlog-vlog ni vlog-vlog ni driver. Oh. Oh, ha. So, kisa may nga ni imong barkada nga driver nga vlog-vlog. Kit ni. Oh, okay, onya morning ko na. Sige lang. Sus morning. Nya ano nga magkaipatunga nila? Ikaw tay patunga. Ang inunda na nator ni kay Oh. kay niksakay ko kay pagpauli na motor ni safety kay ko pag-uli. Na iya mo gipanao gipabalhin ko na sluyo ator ni. Oh. Asa man ita ka pagkuan ay pagpirmiro? Nas tunga ka. Oh. Na iya mo ko gipanaog kay balhin ko na sa lubot. Uy. Unsang kalakihan anong unsa may tuyo niya ibalhin man sa lubot? Ano siya mo mag-video dia na mamugos mo siya siguro ng patio na to ni. Oh, kuyawa aning kalakiha. Lisod kay ning kalakihan nani no nga kuan. Vlog siya unya kuan pa hinuon ka delikado mo kayo. Wag kay kamot duha ka buok way kamot ka tiilan nimo mo imong gipugong. Dapat ikaw may gibutang sa tunga. Mao lagi ator ni. Wa po ka inga nga di ta mo kuan mo helmet ta kay sig madakpan ta ni. Wa masisi gunaw na ator ni, ano masisi ka buot sa ator ni. Oh. Mao siya na. Ako di mgi ko mo drive motor kay wa masisi ko ikuan. Oh, mao lagi. May gani ka kay kuan kada na ang nahuman kay eskwela grade 12. Oh, ator ni. Unsa man yung pag-eskwela nimo? So kamo kang basa. Kay eskwela gud ka. TL, bago mo suot TL. Kamo ka mo suot TL. Nga na. Be suot ko ni mga TL ko no be. Sige ator ni. Bebe, asa tagay ko ng ballpen ko no be. Tagay ballpen o papel kay makasuwat man ni sa di ay. Mayo kay na kuan nimo. Asa may gamito ng mga TL ang tuo ang wa. Wa ator ni. Walhon ka tuohon. Akan dre. Be sige ko no. Asa man na ron? Be blastal ang yang kana isibog nimo ang kuan. Isibog ang bangko. Ama be. Taas ra kay table. Sa man taas ha? Okay ra ator ni. Kana. Okay. So pag eskwela nimo inana imong gibuhat, tudloan ka sa imong ma'am. Duha ko lingkuranan na ator ni. Duha imong lingkuranan. Unsa man pagpamaagi nga kuan? Unsa man kuan ko no iplastal ko no. Butang lingkuranan lain. Unsa man na? Duhaon. Duha ka lingkuranan inana. Kanang inana. Kana lang bebe. Be kuan ko sa video ko no dong. O kana. Musuwat ka sa mungan. Oh. Uy kuyawa ko ning kalakiha ko de. So makasuwat sa siyangan mahigala pinaagi sa iyang TL. Oh, nagsuwat yun. Nagsuwat yun siyangan. Oh. Okay, tanaw tabi. Unsa may yang nasuwat ha? Joseph ator ni. Joseph. Oh, na yun. Joseph Oplas. Oh, kuan ko ng video dong. Kuan mo dong. Oo. Suwat gyud niya. Di mo kuan di maklaro? Di maklaro nawa ko no. Oh. Maklaro iyangan. Kana oh, kana. Maklaro. Kuan sa oh, zoom in ko no ni. Dili maklaro puti makino. Di mabasa. Nasuwat gyud niya. Joseph Oplas. Oh, ator ni. Oh. Kuya no. So pagka sugod ni mag-eskwela may kay wa ka ibulis eskwelahan. Sa ator ni suna mga grade 7 bullying gi ko suna. Ako na dawaton ator ni. Dawaton lang nimo og dunay buli. Mao lagi. Mayo gani kay okay ra po ka ha. At least lagi lang may gihatag sa Ginoo. Sa importante na rin nalingaw. Oh. Basta happy lang ginabuhi ator. Oh, mo ni importante, nga baskog lang lawas, kumbati lang. Bate ra ator ni. Unya unsa may kuan imong kinini ang pamaagi nang namuhi man kuno kag baboy. Oh, ator ni kay para na extra income ator ni ba sa pamilya. Oh, naman ka na ni so ikaw mukaon ka, makakaon ra kag imo. Oh, TL ator ni. Still pod. Tino. Be tagay ko pagkaon ka. Unsa may imong kanunon ka? O panalitan og rice, di unsa man magkagunit kag kutsara lisod. Oh, bila paano? Pana. Adio nakasuwat siya ay nao, nakasuwat oh. Oh. Oh, mo na Joseph Oplas. Bebe tagaig paan ko no be. Kana. Ha? Oh, kini pan ibutang dito kana napita ana. Jadi ka maglisod na. Tarawa ko no. Ha? Kaya microphone sibog microphone. Sibog sa microphone be. Makaya din na. Ama be, sige ko no. Oh, usara ka TL ang igamit. Ana. Sugunita na. Oh, kakao na. Oh. Sulban ng krisis. Sulbat ng krisis ha.
Di importante nga kana bang ang iya bang disposition sa kinabuhi ba nga kana nang happy ra ka. Mo importante. No? Oh. Nalingaw. Oh, ay gulguol nga kwan, no? May pod ikaw Joseph Senior, may kay imong giplastada sa imong anak nga kanalan nga kuan kita, happy ra kita. Kaya may ban magulguol. Pero kini siya okay man siya, no? Okay na attorney. Lingaw ra attorney. Unsa tayong ambisyon? Unsa may imong ambisyon gyud ta sa imong kinabuhi? Padol sa mikropono. Attorney kana. Tagay sa tubig ni. Dili na siguro ang tubig ano ikaw na lang, hindi na pwede yung tubig nga imong ano siguro gyud, no? Usa pa inom nito. Mo inom yung Makainom kay tubig ikaw ra sa. Oh, nang wan. Kay mineral water ko no. Katong Di ko po na attorney. adi ka kupot. Sa man nimo nag kaon-kaon ka pwede ra ka mukaon pero tubig. Baso lang attorney. Baso okay ra. Sa man pag kuan ng baso duha ka tiil. Usa Para. Ako na attorney. apa ako na nimo? Ako pa tayo. Oh. Pag naigaw ang ukem kainom na siya. Oh. Kuyawa sa na imong kuano? Oh. Importante magkakaon sa urban ng crisis. So, unsa may imong lingaw sa inyo? Dito sa inyo? Mag-vlog-vlog attorney. Oh, mato imong kauban, vlog-vlog, apil-apil ka dito. Ako maghinasa ko ako asat. Amay oh. Ya at least imo nang monetize imong vlog. Padulong na attorney. Padulong. Oh. Kagano. Oh, kay kadto imong sakay-sakay ka ayo lang pag vlog-vlog o kuan kay padulong pa na monetize imo niya. Ayo nang magsakay-sakay o kuan. Okay ra ni. O kana. Unsa man na nimo? O imo lang paakon. O kana. O di ka mahumod. O di man re. Okay man de. Diba kanon ka na magkakon ka ba nga inani iyang kahimtang pero okay ra siya pagkatao kung bati ra siya wa sa ingon niya kuan. Oh, way ingon niya kuan no. May kay so unsa man ka mapasalamaton ra kasi putas Ginoo no bisan sa inang kahimtang nimo no. Attorney dawato na ako na unsa ni yatag Ginoo sa attorney kay. Ni na nahitabo naman eh. Di dawato lang nato. Bitaw. Lisod kayo ni din mo dawaton. Oh, correct. Oh, importante dawaton niya lipayon na ta. Oh, may lang lawas sa attorney. Oh, mo na importante. Oh. Astilan. Pero unsa may nya human ka to unsa na muhi makakagbaboy sa inyo? Namuhay ko attorney kitong wala pa na ako na kumama attorney. Oh, mo lagi ni atong tabanganan ron kay kini mama sa ospital man din eh. Unsa man kato imong baboy? Unsa man to? Unsa man maglawog ka dito? Kaya ra nimo maglawog-lawog? Akong papa attorney. Kamo tabangay mo duha. Oh, na. Tabangay mo attorney. Oh. Bangay na, hatag ko sa paralaw dito. Oh. Na nahitabo mo na ako mama, ako na nagito'y baligya attorney, kaya wala na ako'y katahamos ng pamilya. Oo. So, pastila, no? Kaya mayo gani kapag sugo mo, grade 1 ka to, grade 2, ana. Kung ba't tira mo, daghan kang mga barkada sa eskwelahan po, no? Adi kayo, attorney. Pero imong maestra, may po ni Dani Mosad, no? May. May mga maestra ni mo. Asa man ka maglingkuran, yun ka nang naa sa klase na, nakatubangan yun o nakasalikod? Nas luyo, attorney, sad. Sa luyo, paluyo, di ka? Sa isnong nga. Sa tunga. Nga di magkang patubangan yun. Audip na sa ito, atubangan, sad. Oh, tubangan yun. Mo importante. Kaya pa di ka katulgon kay bati ka seleksyon. Maulagay, attorney. Oh. Stila no. May gani kay okay ra po ka ha, nga kwan? Salingaw, attorney, mamay lang lawas. Ay, may po imong pagpasabot niya no nga bisay nanay ko kubati lang ta. Mo man ang gihatag Ginoo. Attorney. Oh. Laban lang kita, choy kay mo minigay kuas Ginoo sa to. Oh. May chuy day po imong nganday. Kay ang tinuod na attorney kay itawag nila Chuy kay akong intro sa vlog si una kay Chuy man. Chuy. Oh, astang ngilngiga. Kanagi may kwan ha? Kalma na kani mahigalas Chuy da ha? Oh. So nya unsa man ka kana na ang pero og moadto kag simbahan tig-simba po ka. Simba ron na managkutsahay sa liluan. Oh, simba jud ka kay kwan god. Pasalamaton sa Ginoo bisan pa man sa kahimtang na to. Importante nga baskog ta nya buhi ta. Malipayon. Malipayon. Mo na gina importante. Importante malipayon ta, no? Ya human unsa ba wa ka mo apil og kanang choir sa simbahan? Wala sa attorney. Simba ron jud. Simba ka di wa ka mo kwanto nga apil tag choir ana. Kanta ta dito. Wa ka kasuwag mga kanta-kanta si kama o kakanta simbahan. Sa mga kon sa sabay-sabay na sa. Sabay-sabay. Unsa man sabay-sabay ah? Nga kanta palanitan. Kanang makasabay-sabay ka. Ha? Wow. Ayo. Unsa may mga kanta imong himduman sa simbahan? Attorney ka na. Guna-huna pa ka? Pero okay yun, kanang mga sayaw, kama or ka masayaw, san? Disco pa ka dito sa inyo?
Dili tagsara dorne. Bebe, kanin kang sayaw ni Elias. Kamao ka ng sayaw ni Elias. Suwayan ako. Asway. Sige. Ato suwayan, mahigala ha. Gamay lang kay mga kaigsunan. Bebe, kani. Mau ba niyang kay Elias, dili? Mau nila eh? Kuna ko na siya dito. Pasti mo na sayaw na siya dito. Bebe, sayaw mo na pambalik 4 dili. Ikaw na may noon nga. Asaban, be? May ni si Kwan, kinini ang Joseph mga higala Oplas Junior. Okay, sige, be. Asaban, sugod ni Kwan. Tukar, o ka na. Be, sige. Oh, maya mo na yun. Sige, sayaw ko no. Kumbate. Sabak ka dili. Pero chatsa, kamu chatsa pod. Ha? Be, chatsa ko na be. Wala nga, Kwan, be, ito nga. Plus Junior por bida mga kaigsunan. No, makauna ko na niya kay bisan pa man sa iyang kahimtang mga sukiting paminaw pero okay siya na iyang disposition sa kinabuhi, malipayon sad siya mahigala bisa inana ang kahimtang kumbate lang gyud gyapon no. Kuan na gyud kayo kay kana na ang makapadasig ni sa tanan nga ni sunod sa tong programa karon nga buntaga mga kaigsunan. Pero ang iya lang karon kay bisan pa man nga malipayon siya nagka problema mahinuon kay ang iyang inahan na amanday ron sa ospital usa ka semana na. Sa man nitabo na si mama. Na Mayuma dorne. Mayuma. Oh. Niya. Sige agas yung dugo 100 dorne ba? Sige agas dugo. So pagka man gidanin niyo sa ospital, asa mang ospital aron? Danao dorne. Danao Hospital. Usa na ka semana dito? Kapi na si mana to ni. Human na operahan siya wala. Na bunuhan. Abunuhan sa dugo. Abunuhan. Pero asa man operahanan dili. Murag Dipiyuhanan niya. Matres pahanan. Oh. So ang problema karon ang imong baboy nga imong gibuhi nabaligya na nimo hinuon. Wa na jud dorne. Wa na jud. Oh. Kamot na gyud panginabuhi, kamot na gyud mahigala og kwan. Pamuhig baboy bisan pa man sa ang kahimtang pero karon nagasto man ning tanan. Kanyang inahan mahigala tuwa man na dito hinuon sa ospital. Usa ka semana na to sa ospital di ay. Kapi na to ni. Oo. So mo ni mga higala ang atong kwan ato ni mahigalang giplastada mga kagalaan ning sakay-sakay sa motor mga higala. Onya ang sunod dili na kamo inadto ha kay kuya man. O ayaw na nato kay risgo man. Delikado kay dorne. O delikado man. Pero kining imong inahan karon nga naa sa ospital mo ni atong tabangan lang. Mawala kay dorne. Oo. Sige ato lang panawagan siguro ato mga naminaw to na may mga naminaw na to. Atong panawagan ikaw Sip unsa may ikaw amahan ikaw may panawagan ato lang isunod nimong anak sad. Ako manawagan sa tanan sa tigpaminaw sa DYHP. Kung kinsa tong malumoy kasing-kasing ako mga ikog tabang ginagmay lang basta kinasing-kasing. Oo. Kay usa ka semana naman tawo mo dito. Kapi naman tawo semana nga akong asawa dito. Oo. O, nawagan sa ko sa atong pinalanggang gobernador. Oo. Pambalik 4. Okay. Unsa man ning mga resibo nga imong unsa nga resita ni? Mga resita to ni. Uy, daghan na resita ha. Moni, Bay kita to ni mao kita na nakahurot sa kong mo ni nakahurot hasta iyang gibuhing baboy na baligya na. baligya na. Ngano kadaghan man ning resita ha? Uy, Mo man gihatag sa resita sa Danao dorne. sa Danao wa ko nay tambal sa ilang ospital. Ang gawas na ato. Sa gawas ni ang uban dit na ray tambal dito uban. Sige ni may palitunon sa gawas. Lima ka na resita 1 2
3. Sa mga nag-isip mo lisita ha? Pili naman na, attorney. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 man ni imong resita. Kadagan ba ni? Napalit na ning uban. Palit na ang uban to ni. Oh, Ang uban wala ba, attorney? Ang uban wala. mao ni atong problema ron. So sige, ato lang sigurong kuanon, ato lang siguro mga higalang kanang hatagan o pagtagad ni kini ni ang ilang pag-anhis tong sibianan mahigala kay medyo ni honghong taon na ko ganina perting paitas lang kahimtang. Ya kini ni ang nailhan nato ni siyang bata mga kagilaan lagi tungod ining maong sitwasyon. So karon kini ni ang kuan ni siya no, pudlalim ng iyang kalaki, no? Kamot na po siya mahigala bisan pa man sa iyang kahimtang anak pero nagka-problema pa gyud dugang, no? Nadawat lang niya iyang sitwasyon mga sukitig paminaw pero na problema dugang kay iyang inahan, luoy sa siyang inahan mahigala na baligya ng iyang binuhing baboy tungod ining maong sitwasyon. So ang ato lang ani ato pa ikaw apil pug panawagan be? Panawagan sa itong mga listeners nga si malumog kasing-kasing nga magkatabang na to ani. So, manawagan ko sa tanan sa nagtanaw ning video. So may lang og ginagmay kasing-kasing sa akong mama town. Kay daghan kay resita kay di madasang budget kay wala jud. Maura na attorney kay may kasing-kasing na nastabang sa mga attorney. Oo. Sige, so atong gamiton mahigala karon ang GCash number ni Inday Marisa Abadjes. Kato mga kaigsoon nato nga naminaw nato, no? Kaya di amay na nuktok sa atong kasing-kasing ron. Ang kang Marisa Abadjes na nga GCash number atong ihatag kaning 0906-298-3429. Akong balikon 0906-298-3429. Ato lang iplastada po dito sa itong social media platforms mga sukitig paminaw. Aron niya katong maigsuon na to dunay makatabang sila ato lang ning tabangan, no? Kining sitwasyon na may gala. Duhag kamot ning iyawa gyud taon sa duhag ka kamot. Pero naningkamot siya mga higala bisan pa man ana, no? Nagkaproblema lang gyud sa karon. So mo ning atong awhagon atong mga kaigsunan, bag-uhay lang ta mahigala nakatunol og 80,100 ni adtong bag-o natong gitabangan gikan mahigala sa Balamban. Karon manuktok mig balik sa inyong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Kay nahibaw ta mahigala nga dunay mga malumog kasing-kasing ato mga listeners nga naminaw nato karon og hinaut unta no nga makatubag ta ining panawagan sa atong bisita sab karong buntaga mga kaigalaan nga nanginahanglan sab sa atong panabang. So kanani ang akong ipanawagan sad, no? Nawagan ning iyang amahan o kining maong si Joseph Oplas Jr. Usa ka PWD mga sukintig paminaw o tungod niya na akong ipalanog sab ang ilang mga panawagan manuktok mi sa inyo tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing nga magtinabangay ta atong tabangan ni mahigala ning maong sitwasyon karon kay mo ni atong gisulti ganina sa off the air mahigala medyo alanganin gyud kayo medyo hagipot gyud, no? So katong ato mga kaigsunan ganun ay malumog kasing-kasing amo mong gidasig sa pag tunol sa mga hinabang ato lang usahon dito sa atong sibianan, no? Kay before na to itunol ngadto nila so atong ipadangat sa GCash number lang ni Inday Marisa Abadjes ang 0906-298-3429. Atong mga kaigsunan nato nga willing mo paambit sab sa ilang mga grasya ato ning wa labas Marisa dere. So asa man pero unsa ma-communicate lang to sa Marisa? O dunay gilakaw? Kinsa may laing GCash number nga naa? Kadto lang naa siguro day, kinsa may naa diha sa kwan kay nagpa-comment to dunay gilakaw. Oh. I-communicate ko no si Inday Marisa og kwan. Kay aron nga ma-update sa nato ang atong mga kwan. Kang remark day nga number. Kwan ko no aron nga ato mahigalang tabangan ning atong mga kaigsuonan sad nga ni anhi sa atong sibiana, no? Sige. Kay kanang doon na ito gilakaw pa si Marisa kadali. Balik to unya, no? Taod-taod mga sukitig paminaw. Kaya ato magod og doon na tayo mahigalay tigom ginagmay atong i-update mahigala sa atong mga listeners. Unya ato pod mga higala nga kuan sila kini atong mga bisita nga ni akaron sa atong sibianan mga higala. Doon na ito gilakaw importante sa Marisa pero balik na ito dayon, no? Karong nga taod mga sukitig paminaw. So sige lang, no? Ato lang ipadayon mga kagilaan kining maong hinabang sa
sa 0906 298-3429 para nga ato mga higalang mapadangat no kadtong ato mga kaigsunan kay ubay-ubay man ang ilang resita mahigalang gidadas tong sibianan unya anyway ato lang sa ning i-follow up sa higala unsay mahimo atong dugang pero alang sa to mga listeners nga naminaw to karon mga higala pwede nga mapadangat ninyong tabang pinaagi ining atong kwan. Nindot ni. At Dayang Martinez, good morning ni mo ti. Tinuod na ti. Ang iyang pagka PWD dili babag no sa iyang panginabuhi, sa iyang kinabuhi. In fact, okay man iyang dispositions kinabuhi. No, kuan naman sa mahigala pero mo lagi na islagi honghong nako sa before mahigala nagsugod atong programa medyo dakong ilang problema. Ang iyang problema na dawat na niya ang problema wa say kamot duha ka buok pero ang bag-on lang problema kini iyang inahan may tuwa sa ospital nga usa ka semana na mahigala. Nya medyo na drain sa sila mga kagalaan mo na nga kinini ang ato sad mahigalang gikuan. Okay, ato sad mga kaigsunang gituktok ang kasing-kasing sa mga listeners nga makatabang sad mahigala labot aning ato karong mga bisita nga niya sa atong sibianan mga kaigsunan. Sige, karong nga taon mahigala nya kini nga portion sad atong gi unyang hapon sa day unyang gabi mahigala sumbi kita sa GS tak na sa kagabion inyo mabati sad ang tulamanong sincerely Ate Arlene. Okay. So akong balikon mahigala kini makapadasig nato no labi na katong ato mga kaigsunan nga kompleto kita. Makapasalamat tas Ginoo nga niya mga higala usa ka PWD nga diin bisan pa man sa iyang kahimtang pero kumbati ra siya mga kaigalan ha. Maayo iyang dispositions kinabuhi bisan pa man ana pero mo lagi na nalagi panahon mahigala magka-problema kay nana mo ginang sitwasyon usahay mga sukitig paminaw. So mo nang amo mong gidasig sa pag tunol sa inyong mga hinabang alang ni ining atong mga bisita karon ilagi sa GCash number ni Inday Marisa Abadjes Megala ang 0906-298-3429. Ato lang kuhaon ang dugang update unya og doon na mahigalay mga kuan kay natunong man nga doon na pa gilakaw si Inday Marisa pero balik na to niya taon mga sukitig paminaw para matagaan tog update ang atong mga kaigsunan labot ining maong sitwasyon. Sige, so paabot na sa mo sa gawas ha kay mag-istorya lang tagdugang ro nga taon alang ni ining atong paghatag o hinabang aning kuana no. Okay. Sige lang ato ning i-kuan sad ato mo i-refer sa dito sa uban lang pa nato nga mga kuan. May tanto pa maagi nga ma-refer pero sa atong within nato des DYHP o sa atong mga listeners sa IFM among gituktok lang kasing-kasing nga magkatabang ani. So, sige, huwat na sa mos gawas gamay. Sige palikog kuan rim ato sa agako dito rim o usam ni kinahanglan pa ni agako di na. Okay raman makalakaw raman siya. Sige, okay. Sige, kuha na sa nang mga resita no. Okay, so atong pagtagad mga sukitig paminaw. Okay. Sige. Pasalamat migdako sa atong mga listeners nga inyong mitabang mo adto bitaw atong PWD nga ni anhi sa atong sibianan no kay kinini ang kwan. Dara imong dokumento dong katutuang inyong atong gitabangan kay iyang mama tuwa sa ospital pero kini sa PWD himdo mo nga ato ning gikuan. Kinini ang mianhes tong sibianan mga higala nya naluoy gid tayong taon ani pod niya kay kuan man kana na ang di malalim ni ang kahimtang kamausang musuwat yang tiil lagi gamit ha way kamot duha ka buok unya diri lingko diri amo nang kuan haman si kuan i-turn over nitong kwarta pila may tong kwarta nga na hipos ani kay para magamit na nila dito kay na may ilang ang iyang kuan kinis Joseph Oplas ang amahan kinis Joseph Oplas Jr. ang anak wa ra ba ni kamot duha ka buok way bukton no. May buntag dong. Joseph, may buntag. Okay ra ba atong kwan? Okay, nadaot man akong monitor dinhi. Bati ra. Okay. Unsa may angga nimo, Joseph? Chuy adorne. Chuy, hasta ngilngiga. Na chuy gyud ha. Wa po magkagtupi, kisa may tigtupi nimo. Silingan. Silingan. Why bayad? Kini imahan si Joseph Japon, Joseph Oplas. Unsa may imong angga? Para mo Joseph Undo. Sige. So karon Undo og Choy nakahipos ta og kwarta ginagmay lang para matabang dito sa imong inahan. Unsa man nakagawas na pa? Gioperahan gahapon adorne. Gioperahan. Na itong mayuman niya.
O, iyang mattress attorney. Oo. Sige, so balik mo dito hospital ron. Oo. Sige. So natay nahipos yung kwarta nga 55,500. Amo ning itunol ninyo. Yes, attorney. Salamat ya, attorney. Oo. Pero kanina kan ikaw wa man kay duha ka bukton gyud. Pero kamo ka musuwat sa imongan? O, manaro na eh. Oh. Maoron dyan. So nahuman jud ka high school graduate ka na. Oo, attorney. Kana na ang grade 1 at grade 6 padong na high school. Oo, attorney. High school graduate ikaw na kami school ag college. Wala na, attorney. Nag-vlog-vlog na lang, attorney. Wala. Na ko yung mukha, attorney. Pero hapit na maka-monetize mong vlog. Hapit Wa pa, na. attorney. Wa pa. Sige lang, no? Sige, kinini ang atong i-turn over ng kwarta karon. Pero kanang sa to pa kay high school graduate man kadili imongan mo na mauhan na nimog suwat kamo po ka mosuwat bisag dili nga nimo. Oo, attorney. Abe kanami kag daghang salamat sa mga tigpaminaw sa DYHP IFM. Kamo ka mosuwat ana. Nausang mo, attorney. Nakaisaman si Mutiel. Oo. Kanos man saman nila sa una pag anhin nimo kamo magkasuwat sa imongan. Oo, attorney. Salamat lang ko sa attorney sa Mike. So DYHP o IFM, no? So nasamad mo kano nasamad man ni Mutiel? Kagid, attorney. Agi kagid ka? Oo. Sige na lang. Last time ato nigi pasuwat mahigala gamit tiil. Oo. Nya ikaon sa migala gamit ang tiil ngilingigan choy ha. Pero kinini ang so kini imong kahimtang siya maayo kay nadawat na gini mo choy no. Okay lagi ka choy. Okay ra, attorney. Oh, magihatag sa Ginoo sige kumbati lang. Duwato na to, attorney. Oh, mo na importante no. Ang imong problema ron dili na problema nga kwan nga dawat nimo na imong disposition sa kinabuhi okay. Problema lang sa mama lang. Sa imong mama lang nga problema ron. Mo atong giatiman karon. Oh, mo ni choy mga sugid paminaw to pag anhin niya. Kwan pero naagi kag buli-buli sa una pagka Grade 7 na, attorney. Ato na grade 1. Bully ko. gigon sa man yung pagkuhan ng bullying nga wa lang ka na piktar eh. Gigon sa man pamaagi nimo. Yo, wait kamot. Sa attorney masakitan sa attorney. Oo. Hindi lalim dyan ni nga naon. Pero giun sa man yung pag overcome, giun sa man yung pagkuhan nga sige. Awa ako na lang dawaton attorney. Akong murag makahila ko sa una attorney kay kung kaguol ba. Oo. Pero Sakit sa gayo. Oo. Bully hong tagmayo. Pero karon ay mo na nang nadawat. Ay nagul-gul. Bahala na lang. Oo. Di sa kay attorney, di sa dawaton na yan attorney. Oo. Sige, sa di ato itong over kisa may mo hatag sa kwarta. Ipaning kwarta ba nga kwan para atong mahatag dito sa kwan. Ikaw dai? Paduol sa grupo sa kwan. Plastada sa ni kadali be. Asa man ang lingkuranan diri para makuha nato ni. Okay, ato maplastar mga kagilaan. Di si kwan diri Joseph Oplas o si kwan sige, kwan kuno dai. So ang atong kwan Inday Maris, ato itong over ng kwarta dai. Oh, yes, kasama ang attorney Pakita si Inday Phil. Maris. Okay, sige. Nag-initial na taghatag nila attorney katong unang pagbisita nila dire, nakahatag ta nila og 1,000 para para ilang magamit pa sa batong adlaw. So ang ato ihatag karon i-turn over na to 54,500. Okay, sige. Okay, mag-ihap na ta. Okay, amo lang ning ipon dyan ha, kay transparent pa ning atong kuan. Ang atong pagkuan kay di man ni amo sang kwarta, ato ning mga listeners nga naminaw na to, nya kami himo lang sa ming instrumento para makatabang. So ilan ni ato pasalamatan po sila sige day. 1,000, 2,000, 3,000 pesos, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000 pesos, 11,000, 12,000, 13,000, 14,000, 15,000, 16,000, 17,000, 18,000, 19,000, 20,000 pesos, 21,000, 22,000, 23,000, 24,000, 25,000, 26,000, 27,000, 28,000, 29,000, 30,000 pesos. 31,000, 32,000, 33,000, 34,000, 35,000, 36,000, 37,000, 38,000, 39,000, 40,000 pesos. 41,000, 42,000, 43,000, 44,000, 45,000, 46,000, 47,000, 48,000, 50,000 pesos attorney. 50,000 pesos, 51,000, 52,000, 53,000. 54. Nasipyat to gamay. 54,000, 53,000, 52, 53, 54,500. Okay. So 55,000 tanan kikitagaan mo 1,000 sa una. Sige. So ato pasalamatan ang ato mga listeners. Ikaw sige, ikaw Choy. So, daghang
salamat no ni Attorney Rupil ug sa mga nagtabang sa mua sa kong mama. So nagtabang sa mua daghang salamat kayo na ug wagi ko kaila sa inyo, Dinoo na lang makahibaw ninyo. O daghang salamat sa UISP. Attorney, daghang salamat. Okay, daghang salamat si Joseph. Okay, daghang salamat no sa katauhan. Gilabi na sa ang Attorney Rupil Banyok. Daghang salamat nga dako kining katabang sa akong asawa nga Bago pa na operahan. Daghang salamat. Sige. Okay, so salamat kayo sa inyong pag-anhisad sa atong si Biana, no? Salamat, Attorney. Na emotional ang tao ni si Joseph. So, muna to, Choy, ha? Pili ko po shout out, Attorney. Oh, sige, shout out. Shout out ko sa mong silingan, no? Kay magpapinaw sa programa ni Attorney. Taga-adlaw silang Burdo Tigas o ni Negro, ni Bustonton. Kay taga-adlaw na sila magpaminaw sa mong programa, Attorney. ULSP, Attorney. Sipa tayo dito, UHP dito. Sipa kay Attorney. Oh, Taga-adlaw mo maminaw, Attorney. Pinaminaw. Oh, maayo. Oh, sige, salamat kayo sa inyong pag-anhisad sa to si Biana, na? Joseph Senior, Joseph Junior. Salamat, Attorney. Oh, sige, ikaw din malis, napaka-isulti? Okay na, sige. Thank you, Attorney. Thank you, sab kayo. O ni mga kailangan, asama itong usa. Okay na to? Sige. Kay, naapod mga higalay, kwan. So, salamat kayo sa inyong pag-anhi. Ha? God bless. O, sige, Choy, ha? Ayaw dito, Choy.